pagsikat ng alat. Kat na sa pagsibya sa DepEd Bohol. Programang maghatag og kasayuran, katikaran og kalambuan sa basic education sa Bohol Division. Tungod kay in DepEd Bohol, we care for all. Behold Bohol. Kat na sa pagsibya sa DepEd Bohol. Atong tanan ug welcome na usaban ang lain atong hugna sa atong programang Takna sa Pagsibya sa tanan nga naminaw sa atong ginanggang stasyon sa DYRD ug nagtanaw sa atong Facebook page live sa DYRD ang mayong buntag sa mga personnel nato sa DepEd Bohol, pinaguluhan sa atong Pinanggang Schools Division Superintendent Dr. Bianito Dagatan. Usab sa tanan natong mga stakeholders, labi na atong mga local government units sa mga nagkanailaing lungsod, mga barangay o mga balangay. Iapil nato og pagtimbaya ang atong mga tinunan, mga ginikanan, atong mga magtutudlo, tanan nga adunay kalambigit sa atong basic education sa atong pinanggang lalawigan sa Bohol. So, Agosto 7, lain na usab nga Biyernes ug lain na usab nga higayon diin makighinabi ta sa ato ang mga stakeholders sa DepEd labi na kay nag-andam ta karon sa pagbuka sa atong school year 2020-2021. Unya atong mahinungduman usa sa atong pinakalig-on nga kaalayon kaabag diha sa atong pagmatuto o kanang giingon natong value formation sa atong mga tinunan ng mga kabatanunan, kuyog na to karong buntag ang ato ang mga partners. Duha ka buok, no? Kanang giingon na to karong na mahinom ng laging handa. Una, ang atong Girl Scout of the Philippines, karon girepresentahan ni Ma'am Prisela Monien Montañez. Mayong buntag, Ma'am Monien Montañez. Mayong buntag, Sir Lupe. Mayong buntag, Sir Hermes. Good morning. Good evening, good afternoon, yes, sa ating mga listeners and viewers karon. Thank you very much, Ma'am Monien. And of course, pag-abot na ni ganihan ngayon si Ma'am Monien, no, lak, kuyawa man ni atong kapartner, kakuyo ron, Sir Love, no? Type A. Oh, type A. Complete na, kumpletong-kumpleto, sir. Whistle. Oh, whistle na lagi ko ang. So, maadyong buntag, Sir Hermes Angoy, sa atong Boy Scout of the Philippines. Mayong buntag, usab. Kanimo, Sir Lope, Monien, mayong buntag. O, gako sa mga panimbaya o katahuran sa mga katauhan, no, nga namati karon sa tuhang programa, Sibya. Tatak na sa pag-Sibya. Sanya ang mga empleyado sa DYRD, AM and FM stations. Mayong buntag. Huwag nga itong mga kaigsuunan sa Department of Education. Kaya sila mga kaabag manato na, no, sa itong mga kalihukan. Huwag ang atong mga kabataan, atong mga Boy Scouts, mga Girl Scouts, huwag ang mga ginikanan. Kansang ilang pagtugot, no, may ato pirmi nga gi paabot ikan kanila. So sa tanan nga namati karon sa tibuok kalibutan, mayong buntag. Okay, thank you very much, Sir Hermes, and of course ni Ma'am Monien, nga dili nato kalimtan pagtimbaya ang ato ang duha ka Assistant Schools Division Superintendent kay kina Girl Scouta ni og kina Boy Scouta, no. Dr. Casiana Caverte, maadyong buntag, og ang pinaka Boy Scout kanunay partner gyud ni Sir Angoy, si Ma'am Marina Salamangka. Ma'am Marines, good morning. Og sa tanan natong mga troop leaders, may tawag natong mga scouters, no, sa tibuok lalawigang Bulanon, mayong buntag ka natong tanan. So, ato ning gipahao mga atong pag-imbitara na itong Girl Scout o Boy Scout, tungod kay gapurol pa ko o gashort pa ko, partner na gini sa DepEd ang Boy Scout. So, ang masood sa una-una sa kabatanunan sa una, kung mo eskwila gani kagsugod ka grade 1, usa sa gi-request sa bata sa iyang ginikanan palitan na og uniform. Mao nang naagi kuyog nato kanuna ay pila na katuig ang atong Girl Scout of the Philippines ug ang Boy Scout of the Philippines. Unya naman tay giingon og ladies first, Sir Hermes, ang atong unang patubagon sa atong mga pakihinabi karong buntag si Ma'am Monien, no? Okay. Especially kanang atong giingon, Ma'am Monien, og karon nga nasinati nato ning COVID-19 pandemic, unsa may maagi na to aron mapadayon kaning giingon na to membership o pag-apil o paglista na to sa Girl Scout of the Philippines. Okay. So, sir,
sa among mga pag-meeting sa atong mga council board officers, no, sa atong ESECOM. So na foresee na mo ang posibilidad nga ma-decrease ang atong membership in Girl Scouting tungod lagi kay wala tay large gatherings, example lang atong camping kay mo magyunay mga gipaabot sa atong mga bata. So basin magtuo ang mga parents, mga guardians ug ang mga katawhan nga wala na gyud tay activities. Correct. No, so basin magtuo sila. So mo nang ani ata karon for to inform everyone nga of course definitely padayon ang atong mga activities sa Girl Scouting unya the more nga atong ipadayon nga naaning COVID. So kay proactive man tang Girl Correct. Scouting. So mo nang ga-release mi sir og usa ka circular. Okay, nga, pwede na natong basahon okay, mamunyo no, para masairan sa kadaghanan. So ang circular pinirmahan ni sa yours truly nga atong ang council executive og atong council president nga si Anne Marie Kate de Opus og atong duha ka superintendent nga si Sir Erwin Lagura og si Sir Benito Dagatan. So entitled ni siya og continued membership to the Girl Scouts of the Philippines amidst COVID-19 pandemic. Membership in the Girl Scouting movement provides a wealth of opportunities for our girls and young women for them to discover and develop their potentials, build their character, and make themselves responsible citizens of the world community. While mass gathering, example camping, convention, and training is generally discouraged due to the COVID-19 threat, we still and all continue to be steadfast in delivering our, we call it real. So okay. It means relevant, exciting, accessible, and learner-led programs to our girls and adult leaders. So we have ushered into the new normal and started to engage our girls with international, national, regional, and council online challenges and activities under the GSP 8-Point Challenge Program. We have the badge work and the WAGS special programs that they can safely do at home using the different social media platforms. So even at their own homes, they would be able to continue living the Girl Scout promise and law and at the same time earn as many badges by doing physical, mental, and spiritual activities that would enhance their talents and skills. So among ipahibaw nga membership registration is of utmost importance to the GSP movement for the organization's growth in implementing its programs and develop its resources, which is geared towards the girls' character development as a whole. It is in this light that we remind and highly encourage the organization or the re-registration of troops, barangay committees, and district committees in the districts and let Bohol Girl Scout Council continue its mission and vision of producing remarkable and empowered women leaders with the continued implementation of its programs and special projects for girls and training and development programs for our adult leaders. Okay, so nagpasabot lang to nga diha sa mga katawhan nga nagsunod sa atong programang takna sa pagsibya sa DepEd Bohol atong gipahinumdum nga aning atong nasinati karon nagpadayon gihapon ang registration tungod kay importante ni siya aron magpadayon ang atong mga programa diha sa pagpalambo sa atong mga kabatan-unang kababaihan. So nagiskot man tag registration sa Girl Scout, of course atong pangutan-on kayo ning smiling na tong Boy Scout. So, unsa man puy mga programa nato sa Boy Scout sir para mapadayon pud ang atong registration, ang membership sa atong mga Boy Scout of the Philippines. Daghang salamat Sir Lope. Sa amo ang end po diri sa Boy Scouts, ang atong gibuhat doon na tayo mga kalihukan programs, projects nga makadani no sa ato ang mga bata o sa atong mga ginikanan aron yes. magpadayon sa pag-apil sa scouting. Pananglitan usa niya na niadtong Mayo nag-launch ta sa ato ang a search for the outstanding household gardening. Wow. Oh, naay para sa traditional gardening. Ikaduha katong urban gardening and the gitawag natong fruit tree farming. So tulo na ka kategorya. In fact, mura og nagustuhan pud ni sa ato ang mga ginikanan og mga bata. Oo. Unya
Sir Dagatan, no, ang atong council commissioner, atong district, division superintendent, nag-instruct sa atong assistant superintendent, no, Ma'am Marina Salamanca, nga usahon, yeah, ang bali kampanya, para ana unya himuon ato na usa pinagi sa Department of Education, Boy Scouts, Girl Scouts, o kanang Federated PTA. Correct. So, nag-initial meeting nami, no? Together with the focal person, si Ma'am Laurel. Okay. Netong June. So, maybe before the end of this month, no, igawas na ang kuan kining new guidelines to that effect. Muna nga, usa nga ko ka pamaagi nga ang mga bata na to mo stay sa tuang scouting. So no? At the same time mura na siya advocacy Sir Hermes na makabaw sila. The same mamunyen kay gimensyon naman ni Sir Hermes nga kani nga programa kaning giingon og gardening traditional urban unya pagpananaw man ang giingon nato fruit trees collaborative ni siya. Hiniusa ni siya partnership sa DepEd, sa Girl Scouts, sa Boy Scouts ug ang PTA diin dako pagpapil ang pag kasi nga na paggiya o paghatag o inspirasyon sa itong mga ginikanan aron mo lang bigit gina itong mga kabatanuna ni ini. Okay. Ang requirement lang ana na maka-appeal ang sa search ang mga bata, siyempre mo register sa buhay. Of course. 50 pesos, di ba na kayo nako? So, kanang 50 pesos, atong hinumduman nga kanang 50 pesos nga registration para na itong mga ginikanan. Take note, dako kayo na siya gikatabang sa giingon ni Mamun yan po ganiha para sa pagpahitabo sa atong mission og vision sa DepEd or sa BSP o sa GSP diin sa kinatibukan kung ato ginalantaon kanabang giingon nato og total formation of our young people holistic. Okay, nya gawas pa nato agig dugang nagpadayon ang ato ang gitawag og kining pagpalambo sa mga skills sa mga kabataan. Doon natay mga advancement kining program assessment. So assessment sa mga bata. In fact, last July 24. Last July 23 and 24, we culminated the National Board of Review for Eagle Scouts. So wala gyud ni undang Sir Hermes ang atong online gihapon. So gigahimo na tong online kay gumikan kay wala na may kwadron. So meaning ang atong programa sa Boy Scout of the Philippines, of course, ang Girl Scout of the Philippines ni adjust na pahaom ang mga programa diha sa atong kapanahunan karon diin giingon nato nga kumay mo remote tanan. Okay. Oh, atong gipadayon na. Yes, atong gipadayon unya. Mato, 18 ka mga batang lalaki gikan sa Ubay Science High School, yes, sa Mayuga High School, National High School sa Gindulman, sa Mater Dei College sa Tubigon, High School Department sa Tubigon, og dinhi sa Tagbilaran City Science High School, og kining diri sa Tubigon West National High School. Okay, so sa Kahayag. Kahayag, yes. So dunay 18 ka buok. Mm-hmm. So usa to ka pamaagi. Yes. Nya, gawas niya na lately last July 20 lately lang. Yeah. 31 August 1 gihimo nato ang blended basic training course for kawan leaders under the new normal. Doon natay 41 ka mga graduates, no? Nga nag-appeal gikan sa ginini sa Tagbilaran City nga dito nagtapok sila nga 8 ka buok sa CTS Elementary School from Bull Division gikan sa Garcia Hernandez District, dito po sa gikan sa Pilar District, sa Carmen District. Carmen, okay. West District. So daghan na kayo activity ang atong Boy Scout of the Philippines, no? Nya, nagpadayo na siya onya. Napag yung mga panghitabo nga atong masinati sa Boy Scout of the Philippines, pinaagian natong mga remote ug mga online programs. And of course, tigit magpawahi ang Girl Scout mamen. Pero atong sugdante nga nila to mamunyen, no? Kanang giingon natong kay isgot man si Sir og in terms of membership, unsa man pud ning ipasabot natong mga Girl Scout of the Philippines membership mamunyen kinsa
maka-appeal, okay, kinsay maka-register aning mga giingon atong membership sa Girl Scout of the Philippines. Okay. So ang membership sa atong Girl Scouting, no, it is open for all. Okay. So regardless sa imong relihiyon, mm-hmm, sa imong status in life, sa imong political parties, nya pwede po magparehistro, babae o lalaki. Oh. Ano, explain na to na later. Yes. Unya, all the Filipino residents of the Philippines and even abroad, o even ang non-Filipinos na residing in the Philippines. Mm. Unya, kanda naman good sir, ang atong members in Girl Scouting categorized na into two. Yeah. So naatay gitawag og active members og ang auxiliary members. Mm. So kani active members, mo ni atong mga girls, mo ni atong mga estudyante. Mm. We have the troop leaders, mo ni ang gag-guide sa atong mga estudyante. So we have the council board officers nga nagman sa ato ang council, ano. Yeah, we have the barangay committee, the district committees nga support system sa atong mga troops. Oh. Yeah, kaning atong gitawag og auxiliary members, mo ni siya ang mga honorary members, mo ni ang mga outstanding citizens. We have also nga associate members. Mo ni sila nga even if dili sila active sa atong mga Girl Scouting activities, fully support gihapon sila. And of course, ang partner man nato ni adult and I mean volunteers and staff, mo ni siya ga part in partnership ni na nato para magmulta sa atong mga, yeah, mga kabataan. So kaning giingon natog membership, pila man gyud ang membership fee nato sa Girl Scout, okay, mamunyen. Okay. So sa atong membership, mo na atong gitawag og trophy, yeah, troop ano, mo na ang mga bata. So ang mga bata is 50 pesos 50 per pesos. Girl. Nya kana ilang duha ka adult leaders, ang atong troop leaders mo nay 55 pesos. Mm-hmm. Nya natay gitawag sir og trophy para sa tanan mo nay 15 pesos. Okay. Okay. So naaputay kanang barangay committee. So atong barangay committee, puro na siya mga adults. No? Mga adults. Muna itong giingon nga pwede nga na ay laki anak. For example, na ay atong mga sa mga kapitan, na pwede ana. So, sa district committee, nasa datong mga supervisors or principals nga laki. Okay. Kukuan man ginan sila. Monitor mo. Kukuan sa atong Girl Scouting. So, tanang adult, sir, muna ay 55 pesos. Naalang tayo mga corresponding nga barangay fee, nga district fee nga tag 25 or 30 pesos. Okay. So, kaning atong mga membership kasagaran ani mamunyen sa Boy Scout o sa Girl Scout, kanunay gyud ni makikoordinate sa atong mga school heads, yes, sa atong mga district supervisors, sa atong Department of Education. So atong i-shout out ang atong mga teachers, no, nga kanunay atong mga district field advisors, okay, mga troop leaders. Oo, so atong, yeah, mga principals, atong i-shout out sir Hermes, no. Yes, atong i-shout out, no, good morning sa mga district supervisors, mga school principals, yeah, o ang atong mga district field commissioners, or coordinators o commissioners. And our secondary school heads or gining school coordinators. Yeah. Muna na yung term na itong bagoon, sir Erms. Shout out na. So, kitang Boy Scout o Girl Scout, musunod yung tagon sa ibagong terminolohiya. Correct. Okay. Ang atong focus kay mga batanon man. And of course, atong i-shout out po ang atong Schools Division Superintendent sa Tagbilaran. Kaya ang Boy Scout o Girl Scout, dili mamingon tagbuhol division na ni siya. Apil man atong Tagbilaran City Division, ang atong amigo nga si Dr. Erwin or Joseph Erwin Lagura. Mayong buntag, Sir Erwin. Good morning, Doc. So, nag-iskot si Ma'am Munyen o membership nga ang Girl Scout DI na ako na po'y member nga boy, sir. Kana pong Boy Scout, sir, na po'y member nga girl, sir. Sige. Usana na itong pagpasabot, sir. Pero pina-emphasize lang na ako, yes, sir. Ma'am Munyen. Sir, ang dapat ang sa troop, okay, babay, good ang correct mga girl. Girls, girls, yun. Nalagi mga sitwasyon sa Ma'am Munyen, no? Nga, na ang mga laki. Oh, pero for sure, atong ipahibaw sa kadaghanan nga, bisan o na-involvement ang mga laki diha sa Girl Scout program na ito, nagin na siya mga limits nga atong limitations. Nga isunod na ito, okay. Naman tayo gisunod ng mga child protection policy, yes, o guban pa nga protocol o guidelines. Mapunay na sinatin ito sa Boy Scout, sir. Yes, sir Herbs, kay daghan mo kayo pong mga giingon na ito, Boy Scout, pero ang involvement po sa itong mga kababaihan na Apple. Oh, Boy Scout nga budget. Ganiha si Sir Miminso. Si Doc Lopez. Ako ano siya, Sir Lupe, ang Boy Scouts, doon na yung mga sectional programs. Correct. Kanyang sectional programs, gakuha niya sa mga
Ga-invite ni sa ni bracket mo na dad. Unya kanang dapit sa ining senior high school. Yes. Mo na gitawag na to mo under na nasa last section kanang rubber scouting sa Boy Scouts. So kini sila mo register na sila babae ug laki. Okay. Okay, mga naan man sila. Padung naman sila mahimong mga young adults naman eh. Mga young adults naman eh sila. So kinanglan sila tudluan on how to mingle sa ilaha pong opposite sex. Oh, dili sila nga dili ba magtaraw. Tama. Oh, dili magbinastos. Oh, so nay mga etiquette ana nga ipatudlo. Yes. Oh, mao nay atong pukusan niya do na nay. Siyempre, ana na mga time nga mura og nanay mga courting, di ba? Oh, so ana magkuana na sila. Tama siya. So kung baga kaya nga programa sir Hermes developmental ba gitan-aw na to ang giingon na to og adolescent stage, di nagsugod na ang pagdevelop og angay-angay, pero kanang pagiya na to pinagi sa scouting program, kanang pinahaom nga unsa gyud dapat og angayan. Okay. Yes, inanagyo na naagi na ang mga guidelines nga atong gihimo. Correct. Para na unya ang ato ang mga leaders usab kinanglan nakapokus no. Especially in times of activities. Yes. Kinanglan yun na sila nga dili mawa no. Daghan ta og mga guidelines nga gipagawas aron maprotektahan matag usa ang right sa batang lalaki o batang babae. Kaya importante man na okay, mo follow kita sa mga protocols noon. Mao nang giingon sir Hermes nga sa Boy Scout o sa Girl Scout, pwede ra tang moingon nga you're in good hands. You're in good hands. Kay kitang mga leaders, adult leaders, ato magyung gitan-aw kay ato gyud nang ipahibalo og ipahinumnom kanunay nga ang Boy Scout or Girl Scout, this is a very good avenue for formation of our young people, no? So diha sa ato ang program sa GSP na igiingon na tog 8-point challenge program, Ma'am Monyen. Unsay ipasabot na to ani ug unsay kalambigitan ani diha sa atong mga kabataon ng kababaihan? Okay. Ang gigsumpay sa giingon ni sir nga na age kaning atong scouting na ating age level. Okay. So this is from age 4 to 21 years old. So na gitawag nato og twinkler. Mo ni siya ang mga kindergarten or kaning mga prep. So natay gitawag og star. Mo ni siya ang mga grades 1 to 3. Okay. Na ay junior, mo ni siya ang grade 4 to grade 6. Tapos ang atong senior, mo ni siya ang atong mga high school students. Yes. O atong cadet Girl Scouts, mo ni ang atong mga college students. Okay. So, kani sa Girl Scout, ni paagi na to, natay gitawag og GSP programs. Kaning atong GSP programs, nag-provide niyo opportunities para sa atong mga Girl Scouts nga ma-practice nila ang Girl Scout Promise and Law, makakat-on sila og bagong knowledge, makakuha sila og mga skills, og makalearn, og makarealize sila og values by doing different different interactive activities, no? So, the very core sa atong Girl Scouting, mo ni siyang atong 8-point challenge program. Yes. So, ang atong program of activities, nakagroup ni siya into 8. So, these are time, meaningful, responsive, relevant, contemporary, and time-tested activities that would adequately prepare the Filipino girls of today to face the and cope with the changing times. Okay. So, kung mamuta na to, unsa man yung atong 8-point challenge. So, mo-okay ni ang challenge of spirituality and well-being, challenge of family life, so challenge of economic self-sufficiency, challenge of environment, challenge of preparedness, challenge of heritage and citizenship, challenge of arts, and challenge of world community. So murag self-explanatory man kayo ng title ano, pero kanisya every taga activities ani taga challenge na ay respective activities sa kada age level. So appropriate for their ages. So kanang giingon natong mga activities, pinahaom na siya sa atong giingon og 8-point challenge sa program. So sigurado po ko nga sa Boy Scout sir Hermes, daghan po tag mga programs no, kay kaning Boy Scout visible man gyud sa atong community. Kay again, Girl Scout o Boy Scout, kanunay na mahinom na laging handa. So, laging handa sa kalamidad o kuban pa. Of course, karong panahon sa COVID-19 pandemic, kay laging handa matawag yung nag-iundang na itong mga programs. So, of course, Sir Hermes, also may mga programa na itong gipadayon karon gawas na sige tag na amantay gipadayon nga mga online na itong mga training o sa pa ibang mga programa na ito, sir. Agi o
sumpay, no? Pahaom sa gisulti sa ato ang kaatbang direse. Kaatbang yun? Kaatbang sa... Kapartner sa kapartner. Kapartner. Okay. Sige, sir. Atong gi... pukos ang ato ang mga kalihukan sa areas of personal development. Kanang personal of development sa atong mga kabataan, importante mag-una kay ang ato ang objective na kanang good citizenship o character building sa mga bata. So, atong gipahaom ang atong mga kalihukan, pinagi sa pag-develop niya ng ilahang citizenship o kining sa character. Number one, anita sa personality. Yeah. No, naagyo na ang personality nila, mga good grooming, ilahang kananaang hygiene, health. Labi karoon nga COVID-19 pandemic, importante kayo. Kayo. Mao na number one. Unya, naapot tayo gitawag o skills for self-reliance. Kanyang skills for self-reliance, tuluan na sila o unsaon nga mga skills, nga mga life skills. Correct. No? Say for example, swimming. Preparedness na sa mga. Preparedness na niya. Cooking. Cooking. Naatay ka ng mga... Martial arts, sir, no? Appear pa ng martial arts. Self-defense. Pero kasagaran na itong gikuhan din eh, gipakadak-an na to sa Boy Scouts, kanang gitawag o survival skills. Correct. Kanang survival skills training, ato yun ang gipakuan, gitagaan o dakong... Gibugaton na to. Gibugaton. Pananglitan kung walay cellphone, unsaw may lang buhaton. Kung walay kadyo, unsaw ang paglungag. Kung walay kadyo, pwede silang fire by friction. Walay tubig. Pwede silang magdungag, walay tubig. Pwede magluto, walay tubig. Pwede magluto, walay utensil. Pwede magluto nga pinaagi sa kananaang paglubong. So, mga inana ang pamaagi. Unya, ikaduha to, no? Sa skills for self-reliance. Naapoy gitawag na itong service to others. Okay. Kanang service to others, tudluan po na sila mga first aid, no? Kanang life-saving. Kaya nga, no? Importante man na. Kaya mabuhi ta. Di man mahimo nga magsalig na lang ta sa mga pananglitan sa ito ang mga otoridad, no? Sa itong mga doctors. In times of naa ka sa lugar na wala emergency. So naana sila, no, mga transporting o victims, so mga pagtambal o nanaang mga samad-samad. So importante na. Unya, ang ikaupat natin gitawag og citizenship training. Kanang citizenship training nga aspect of personal development, kananang mga kanila, no, pag kahibalo sa tuang komunidad, mga leaders, o sa current events, o sa ilang obligasyon sa ilahang panimalay, obligasyon sa komunidad, obligasyon sa nasod. Correct. So naminaw ko ni Sir Ermie back, kanang iyang gihisgutan kay, kung ako'y magtanaw sa curriculum na mo sa DepEd, maumanggit gihapon na. Yes, naaragagihapon na siya. Napagtanaw siya ang kaugalingon, gikan siya ang kaugalingon, magtanaw siya sa uban, kaya doon na siya tulubagon sa uban o sa world community. Okay. So, mga ginikanan na itong gihangyo, no, nga, dili yun na ito ingnon nga kanang pagpamembro sa GSP o sa GSP, gamay lang na kayo nga giingon na itong membership fee, pero ang makuha na ito, nga pagpalambo sa atong mga kabatanonan, very holistic, unya dako kayo nagkatabang kay naghisgotan ng life skills o survival skills. Mamunyen og Sir Miss, di ba maunay kuwang na to sa mga kabataan, no? Kaya naghanap tayo mga gadgets, di ba? Kaya mga bata nga dili kamang mulungag, kaya automatic na biya, nga mupindot na lang og mukik, rice cooker na. Pero life skill man ko na siya, kinahanglan ato na siyang ibalik, kay giingon bitaw, go back to the basic. Okay. Yes. So importante na mga butanga, kay
Pinoy. Daghan kayong mga batanon, kay inikadagko na nato, kay biyaan naman na nato sila, ilaha naman na. So, ang Girl Scout o Boy Scout of the Philippines, nagtudlo o naghulma sa itong mga kabatanunan, aron mahimo silang independent o niya, mahimo po silang responsible citizen. Nag-discuss si Sir Hermes o life skills, survival skills. Ang atong Girl Scout of the Philippines, ako na po sila gingan o saver program, service auxiliary volunteers for emergency relief. Unsa ni siya, Ma'am Munyen? Kaya murag related niya sa gingan itong mga survival o life skills. Parihara po na sa Boy Scout, no? Kanang saver nga imong na-mention. So, usa na siya sa mga programs nato sa Girl Scouting para sa atong mga senior cadet. So kana tuluan sad sila nato sa unsaon mga first aid, mga unsaon pag mga swimming. So kani sila murag ma-active ni sila in times of emergency. So pwede na siya ma-member ani ang Girl Scouting ug non-Girl Scouts. Okay, so anytime travel from the Red Cross. So just last year during our Girl Scout week, so nag-invite me from the Red Cross nga natudlo sa atong mga bata first aid skills. Okay. So, daghan magyong programa ng Girl Scout o Boy Scout. Kay in fact, sa una, ako pa'y magtutudlo, usa sa sana atangan yun sa mga tinunan o sa mga magtutudlo sa una, hulyo pa lang, gaandam na nadaan o apil o tuklas ng talino, talents quest o guban pa, o niya inika Oktubre, ting scouting month, mag-camping. No? O niya karon, imo nang makitaan nga ang activity sa Boy Scout o sa Girl Scout, makita na nimo sa Island City Mall o sa mga mall, expand na siya ba? But invite ka na mo at Yeah, I remember. And of course, kaning mga programa, kinahanglan gini siyang support. Of course, financial support. Pinagi, dimension ganiha, dako kayog tabang ng atong mga registration fees. Da sa Boy Scout, Sir Hermes, giunsa man nato aron masustain ang atong fan campaign, aron karon ni aning pandemic, giunsa na nato siya pagpahilo na, o nabatay plano, ani nga, wapa man nagsugod sa klase sa August 24? Tinood na, no? Murag, amo yung gitanaw nga lisod ang among kahimtang ron kay... I-react na yun si Mamunye, no? Kaya pareha gini sa gibati. Pareha may gibati. Murag, gitanaw may nga lisod kayo kay especially walay kining face-to-face sa mga kabataan, no? Sa klase unya, ang mga ginikanan po doon naglisod. Correct. Kasagaran doon naglisod kaya dagang nawadaan og trabaho. Anya, og doon naman po'y trabaho, maybe dili na po regular, no? Unya, muna nga, it is expected nga mus-os-os tanan. Mga lagi nang ang amuang kuan ron, depleted na ang mga council funds, no? Kay sige gasto niya walay musulod, no? Ngako lang appeal karon na atong gihimo aron ma-sustain ato, no? Katong mga naman po yung mga collectibles sa ato ang mga stakeholders nga wa pa nila ma-remit. So, mao na ato ang gitagaan o dakong pagtagad nga unta ilang i-remit na. Unya, aron magpadayon, no? Ang Boy Scout. O ang Girl Scout. Usapay ko ang kabahin sa ingin ng collectibles, sir. Kami sa for pila na katuig nga amo silang i-consider, no? So magpadana sad mi og love letters nila para in town. Yes. I-settle na ilang mga accounts sa tua. Correct, tama siya. So karong mga panahon na kining atong gihimong programang takna sa pagsibya sa DepEd Bohol tungod kay ang Girl Scout of the Philippines ug ang Boy Scout of the Philippines ato mang kaalayon og kaabag sa pagmatuto og pagpalambo sa atong mga kabataonan sa mensahe ni Sir Hermes ug ni Mamunyen ato na siyang hinumduman nga dako kayog ikatabang ang ato ang mga financial nga mahatag diha sa atong program sa Girl Scout o Boy Scout of the Philippines. Ilabi na karong panahon sa COVID-19 pandemic kay karon Hunyo ug Hulyo na hanaw tatay collectibles kay nagsugod na ta sa regular nga klase nya August 24 dili pag yuta ka siguro kay wi face to face. So atong hangyo sa ato ang mga stakeholders as mentioned by Sir Hermes and Mamunyen, kung mahimo abli naman po ang atong opisina sa Boy Scout o Girl Scout of the Philippines. Okay, so ato gyud ning panggaon ning Boy Scout o Girl Scout kay ako, actually, I am a values education teacher. So, kung mag-isgot ang values formation sa mga kabatanonan, kung actual yun,
nga hands-on dako kay gikatabang nga atong Boy Scout o Girl Scout of the Philippines. Oh, sir, okay. Sir, sige, Lupe, masumpay lang ko ano, i-emphasize na to nga ang Girl Scouting o Boy Scouting nag-provide mi og mga programs based on non-formal educational yes. programs. Mm-hmm. Walang DepEd nag-provide mo sa formal education inside a four-walled classroom. Tama. Kami sa Scouting more on the out of doors. Mm-hmm. Nya kaniya atong mga among mga activities based on the character development yes. o ang atong the ideals of service. Mm. So naa ginagipang sunod volunteerism, nga, naa ginagipang sunod nga mga okay. kuan. Dili ginamawa mamunye no kanang ingon na. So maulagi balik ko kanuna ya ko gining sa dili pa duget taas-taas patag oras sa atong programa. Bumalik ko nga importante gid ang partnership sa atong Girl Scout of the Philippines okay, o Boy Scout of the Philippines. In fact, ang atong Girl Scout of the Philippines daghan kay nasa project no. Na sila giingon o tulong bata o kanang giingon nilag seed projects, scouts, okay. entrepreneurial endeavors for development. Uh-huh. Unsa ni siya mamunyen? Okay, so actually kani mga project ka amo unta ni siyang i-reactivate. Mm-hmm. Unya nagkataon na naabtan ta aning mga COVID no. So uh-oh. About ni sa mga kung makahinumdum ka sir nga sa mga panahon sa una nga nay mga tumaga Girl Scout nga magluto sila mga yes. yema, di ba? Ni ibaligya magluto sila mga banana queue, ibaligya sa canteen. So mura aton is lang gitrain nga mga mahimong nang gasya tawagan ni mahimong mga negosyante oh, kapanginabuhian kumbaga nila oh, okay now Sir Hermes of course formation ang gihimong activity na to sa scouting onya kung atong mahinuluman ang scouting maabot sa camping sa una tulong adlaw usang semana onya karon COVID-19 eh, October wapatay siguro dili kay mga siguro dili pa ginato yeah, mahitabo na ang hitabo ah so para sa may mga plano na to Sir Hermes anang ubang mga programa nga magpadayon gihapon labi na anang pag sa mga Boy Scout o ngayon tag adult leaders na ang training na to online man na siya or Zoom man na siya in fact kay bawo ko nga gipadayon na nato kay atong school division superintendent aktibo kay na sa Boy Scout ug unsay activity sa Boy Scout automatic yun ang gipost ni Sir Dagatan sa Facebook mo nang kay balo sad bi. Yes, so magpasalamat ko ni Sir Dagatan kay pirmi na siya magpahinumdum nako sa mga kalihukan nga wa pa makanog unsa pay umabot. Parte sa umabot. Akong gisabot-sabutan na namo ang mga online activities. Ah, okay. So, kanang ato ang Talents Quest. Mm. Online. Pwede man na kung nahimo sa Miss Universe nganong dili man nato himo. Correct, correct, di ba? Correct. So, doon na may mga kanang talent sa pagkanta, sa pag-declaim, pagbalak, o pag-guitar solo, o bisag unsa pa nga mga kuhan, mga skills or mga talents nga angay palambuon sa atong mga kabataan. Oh. So ato nang ipadayon. Oh, anyway, online. Naman, naman ang teknolohiya na to karon. Oh, naman ang teknolohiya niya. Ato ganang kung atong mahibawaan, mas maayo pa ang mga bata, kamao pa ng mga bata ang teknolohiya kay nato karon. So mahitabo og yun na siya. So dili mahimong babag ang atong nasinating COVID-19 pandemic aron mapugngan ang atong pagpahiluna o pagpahitabo sa atong mga nakhanay nga mga programa. Okay. So far, mamunyen, sa ato apong Girl Scout, ingon ana ba po ang plano na ito, mamunyen? So ako lang i-share, sir, no, kay tungod kay wala tay gatherings, so ming kuanta sa times nga online activities or virtual challenges. Okay. So in fact, during the anniversary sa Girl Scout sa National atong May, so atong gi-conduct ang first ever nga online challenge na ito, nga gitawag na ito COVID-19 GSP Challenge Badge. Mm-hmm. O niya, ang atong council, so natin mga different mga challenge or virtual activities, o niya, ang atong council, naghimo sa tao, Environmental Day Challenge Badge, mm-hmm. katong sa Independence Day. So, daghang gipanghimo ang mga bata. So, mahog yun nga, wala sila na idle. Mm-hmm. O, so, daghang silang gipangbuhat nga mga activities. In fact, atong July bago lang, so there was a national girl leaders training, so so nagpili tag mga active nato nga mga Girl Scouts, so they were trained sa national headquarters, so online training okay. siya, so para si it was about managing creative teams, so more on unsa ang pag-handle nila pag sa atong mga online activities ano, so sila mo atong gitawag og mga girl leaders, so kani sila mo assist
og mo lead sa atong mga council council activities. Okay. Yeah, karon lang atong Nutrition Month, sir, we had our Bohol Girl Scouts Go Nutritious Challenge badge. So kanita na hintabo ni sa kuan sa atoang Facebook nga we have a Facebook page. Okay. Unya sa atong mga regarding sa atong mga programs para sa the girls, tagpadayon lang gihapon, ang atong akong isulti lang atong number one, the most prestigious nga award and the most prestigious na atong program, mo na atong gitawag og Chief Girl Scout Medal Scheme. Mo ni siya. This is a community development project program. So, individual nga buhaton ni sa girls para sa community. Kumbaga, mangita siya, iyang isurvey kung unsay number one problema sa usaka purok, purok lang ni siya, tapos iyang pangitaan o project para ana. So in fact, every year man good sir natay awarding nato sa Manila every October. So karon na pending siya, natay 11 applicants for that. Nga hopefully ma-awardan sila. Okay. Yeah, so okay, so bago lang nag virtual orientation ta sa atong Chief Girl Scouts wherein 35 girls and adult leaders participated. So padayon gihapon, no? Padayon lang gihapon. Dili gyud maputol. Wala. Mangita gyud tag mga pamaagi, no? Uh-oh. Okay, sa gingon sa atong Secretary of Education, Secretary Liling Yunis, niingon gyud siya nga education must continue. Okay. The same po sa atong Boy Scout o Girl Scout, ang atong programa mupadayon o mangita gyud tag higayon nga kini magpadayon. Ang Girl Scout of the Philippines naghatag sila og circular number Council Circular Number 5 Series of 2020. Sa Boy Scout of the Philippines, Sir Erms, naa ba po tayong mga directives gikan sa BSP National Office? Yes, na dunay mga memorandum circulars yes. Na ipang release ang ato ang National Office of Boy Scouts. Dunay karon ongoing ang kada hapon alas 4 sa hapon ngadto sa alas 5 naay gitawag og continuing seminar workshop no online kanang about agriculture o nana siya sige na gipang-invite man gani nato ang ato ang mga leaders wow, no? That's good. Urban agriculture duna sa mga unsaon nato pag pagtubag no ang kalamidad no gi-release na nila last April so in May mitabang ta sa Kuaming Island sa Sinabanga. Sinabanga no nagpadala ta og mga water containers dito. Magpasalamat ta no sa ato ang Pinanggang District Supervisor sa Ubay si Ma'am Dr. Maya Tumalon. Kasi Girl Scout. Na daghan kayo ang iyang specially delivered to Inabanga. Okay. Wala na yun, mutabok sa kuhan. Unya, ang ato ang mga scouts diri sa Tagbilaran yes. O nearby municipalities, nagpadala usab og mga suporta. So, moto, agig tubag sa nahitabo dito sa Kuaming. Kuaming. No? Gikuan sila dito. Lockdown sila. Unya, sa ilahang COVID-19 nga yes, lockdown. So, moto nga, response po to sa tawag sa national, no? Nga, inyo lang pagabuhaton. Unya duna sa tay mga Eagle Scouts no diri sa Tubigon nga nanghimo mga face shields. Wow. So, pero mura og gumikan sa resources nga gamay ra sa pagilahang na pero at least na nakahimo gyud gihapon. No? Yes, nakahimo sila. Kay kanang giingon na tug bisag unsa na siya kagamay, mapadangat na nato sa mga nanginahanglan labi karong panahon na dako na kayo ng kalipay sa tanan. Okay. Yes, so, same sa atong mga girls sir nga nanghimo sila og face mask. Wow. Nga ilang gipanghatag sa mga frontline sa ilang mga sa ilang districts. Makalipay ba nga makadungog ta nga sa ilahang pangidaron karon naghunahuna na sila sa uban kanang giingon natog kanabang dili kahakog kun dili ang pagkamanggihatagon para sa uban niya. Atong makita na ba nga karong nagsugod sila sa ilang pagkabata. Hopefully maula gini nga ang Boy Scout o Girl Scout nagmulde gyud ni siya og mga leaders pohon. Kay ato bitang makitaan nga kung atong tanahon ang atong mga lideris sa atong lalawigan pati na sa atong mga sa atong nasod ni agi gyud na sa Boy Scout o Girl Scout mao gyud nagingon atong naagyoy impact no ang scouting sa ato ang giingon nga mga katawhang Pilipinhon. Okay, by the way Ma'am Munyen, kamo yung hisgot tag impact unsa man puy mga butang na himo sa Girl Scout of the Philippines dinhi sa Bohol Council nga kanunay natong ipasigarbo gyud no kanunay man ta mo ato magyud ang ako magsunod magbasa mangyukog Bohol
po ni Cole, happy wa man sa ituig nga way usa ka page nga congratulations to Girl Scout of the Philippines Ball Council or usa ka page nga congratulations Boy Scout of the Philippines Ball Council. Okay, so mo ni lagi ang atong dakong usa sa atong dakong ipanghambog katong atong mga bata nga mubuhat sa mga different projects. Mo to ang Chief Girl Scout Medal Scheme. Yes. So mag nay usa ka lugar nga magama na sila og sa water no sa i-pump ila na silang pa-kuanan og tubo para magkatubig ang usa ka lugar. Unya presently nay usa ka bata nga ga-project siya og 10 ka toilets per household. Wow. Oh, nag-provide siya atong mga areas nga wa intay toilets kay daghang pa nang mga barangays nato dere masuksok no nga wala. So na si isa nga gagama siya og communal nga CRs. So for both for males and females. Ya na sa datong mga na recycling. So di na tumawa ng atong recycling kanang ato ang herbal gardening na asad na di sa namawa sama sa giingon ni Sir Sir Angoy. Okay. With regard sa atong adult leaders kay dili ra man mga batang atong mga ikwanan no kay syempre ang atong mga adults mo guide man na sa atong mga kabataan nasad tay mga sa pagkakaron we receive a directive from the national nga pwede ta gi highly discourage siya pero pwede ta mag face to face sa atong mga built-in courses. Pero pagkakaron dili siya gi allow og virtual. Pero just recently, gamiting ang national, kung nag-form, we created the what we call as DG trainers. Okay. So hopefully, maggama mian ng worksheet or module para sa digital training and the distance learning module. Okay. So, ma-outstanding gihapon ni nga council ang GSP Bohol tungkol sa gipanghimong mga inisyatiba no mga online. So ang Girl Scout ay pudron kaning atong mga lideres sa Girl Scout of the Philippines division provincial level, regional ug ang central office ani ug ang central level ani mura pud ning maestra ba bisig gama og module. Bisig learning activities. Dakong challenge karon. Dakong challenge. So nya kinahanglan magyud na natong himuon kay magpadayon gyud ta ani. Okay, kay di man pud kuno muundang ang pagkat-on ug ang pangtubo sa atong mga kabatanonan. Okay, now ang Boy Scout of the Philippines akong giingon ha, usa ni siya sa mga outstanding council consistent gyud ni sa tibuok kalibutan ug tibuok Pilipinas. Muri ako na sir ha. Pati ang Girl Scouts ay consistent. Oh, ang Boy Scout ug Girl Scout Bohol consistent gyud ni nga mga outstanding. So sa pagkakaron sir na maintain ba na nato unsa may mga butang nga mao'y nakapaingon nga outstanding gyud ta isip council Boy Scout Council sa Pilipinas. Ah, okay, thank you sir. Kung ipahibalo no nga ang impact no number one impact nga akong giconsider nga nindot no para sa ato ang council kanang mga nahitabo sa ato ang mga pipila ka mga leaders no nahimong leaders nga once upon a time Boy Scout. Once upon a time Girl Scout. Yes. Yapin niyo to Girl Scout sir. Oh, yes. Pananglitan si ang atong vice gobernador. Once upon a time Boy Scouts gyud siya. True and true. Diha siya nag-start no sa Boy Scouts nya karon vice gobernador na. Kini si ang atong outstanding Boy Scout si John Maraginot. Kaila ba tayo ni John Maraginot? Mag-trainer na siya sa kuan sa employed ni siya sa European Union. Wow, EU. Oh yes, so napay katong ato ang Eagle Scout nga si Ram Ringhill ang gadatog prestige po dire sa Bohol unya natay daghan dire no natay daghan mga managers na oh si attorney Delgado Julius from Tubigo Boy Scout na siya Scout. Si Kagawad Aldner Damalirio abisan si kanang A Damalirio citizen awardee na siya Boy Scout no before so gawas anang mga gipangmensyon ni Sir Hermes nga atong nakit-an nga mga lideres na sa atong lalawigan sa Bohol sa nagkalain-laing area dili pod nato ikalimtan nga gawas anang mga tawhana nga namugna og na mold pinaagi sa Boy Scout of the Philippines ang dako pong impact ang nahimo nga mga programa sa Boy Scout of the Philippines as I mentioned sa mga niagi natong mga linog
mga huwaw, mga bagyo, dili gyud nato maingon nga malalis nga mawa gyud ang suporta ug ang pagserbisyo sa atong Boy Scout of the Philippines. You know, the same with the Girl Scout of the Philippines. Kung mag-iskot si Mamunyen ug atong mga outstanding nga mga niagi o Girl Scout of the Philippines, daghan po kayo ta Mamunyen, no? So di ko magpalupig. Ilang mga ngalan kay pasing mangluod. Correct. Pero kani sila, they are empowered women in the respective exactly. fields kay mga mayor o atong mga vice mga basa mga officialis sa atong local government units unya kaninga mga officialis sa atong local government units mailhan po ni sila karon kung unsa ang ilang pagserbisyo. Mao nang ato po nang ma-attribute diha sa ilang nakuha nga nakatunan sa ilang kapanahunan nga sila pa na-involve sa gagmay pa sila sa Girl Scout of the Philippines ug Boy Scout of the Philippines. Correct, okay sir. So daghan ta kaayong nakatunan nga makapalipay natong naminaw ug nagtanaw ni atong programang takna sa pagsibya sa DepEd Bohol, pinagi sa atong pakikinabi ni Sir Hermes Angoy o ni Ma'am Munyen Montañez sa Girl Scout of the Philippines. Now, mangutana ko ni Sir Hermes, kaneng giingon na itong fundraising activities na to sa Boy Scout kay usahay, kaya naara ba po'y mulalis ni Sir Hermes? Unsa mo po ni mga mga panghitabuan ni Sir Hermes? Normal ba na nga naagyo'y dili makasabot no sa ato ang katuyuan kay bisan gani ang ato ang simbahan na magpinagamulalis dili ginawa so, dili mawala ang mga kuan mga tao nga di mo sanong no sa ato ang mga kalihukan pero ako lang ipabot kanila nga kining ato ang mga katuyuan para ra gyud ni sa kalambuan sa ato ang mga kabataan. Okay, so tama. Labaw sa tanan, kalambuan gyapon sa atong nasod. Exactly. Kay kaning atong mga batang atong gi-mold karon, mao na pud ni ang katawhan nga magdala sa atong nasod, sa atong mga balangay ug mga barangay, mga kalungsuran ug atong lalawigan sa umaabot nga kapanahonan. Uh-huh. Okay, Mamunyen, kay mura mauga apas sa oras, hapit na no, dali ra kayo ang panahon. So, dami pa tayo chika. Correct. Hanta kayo kay istorya. Of course, dili laman tingali mao'y una o last na itong pakikinabi sa maabot pang mga panahon. Mamunyen, unsa may atong auhag sa mga naminaw na ito karon, nagsunod sa Facebook Live sa DYRD ang kasaligan, isip pangumpanya na ito, advocacy sa Girl Scout of the Philippines Bohol Council. Okay. So, magpasalamat kong dako sa mga nagsuporta sa Girl Scouting, o sige, Boy Scouting man siya, Girl Scouting Movement, no? So, motong nangayog gihapon mi sa inyong suporta sa mga ginikanan, sa atong mga troop leaders, nga ipadayon lang gihapon og pag-register inyong mga bata. So for now natay online activities palihog og tan-aw sa atong FB page sa Bohol Girl Scout Council. So dito na yung mga online activities. Unya nasa tay group page nga Titas of Bohol Girl Scout Council og Boholano Girl Scouts. Wow, okay. Thank you very much. Thank so ayaw kalimtin niyo. Unya abli ba po dang atong opisina Mamunyen okay. o sa oras sa From Monday to Friday 8 to 5 PM. Oo, niya na po'y telepono nga matawagan just in case. Oo, natay telephone 501-7325. Okay, so mauti panawagan sa atong Girl Scout of the Philippines, sa tanan nga nagsunod, no? Pwede na itong mabisita o di matawagan o di atong i-connect pinaagi sa atong mga social media accounts o platforms nga naalang sa atong mga tudlo pinaagi sa atong mga cellphones. Thank you very much, Mamunyen. Thank you, sir. And of course, kasi panawagan na ito sa atong smiling kayong Boy Scout of the Philippines, Sir Hermes Angoy. Una sa tanan, no? Ako magpasalamat sa tanan, yes. labi na sa DepEd Bohol nga gitagaan og time, no? Kat ni Sir Dagatan o mga kaubanan sa Division Office o ako sa pasalamat sa mga suporta padayong pagsuporta sa DepEd Bohol o DepEd Tagbilaran si Tetro Dr. Erwin Lagura. Okay. Unya sa ato ang mga PSDSs, yes. mga principals, mga ginikanan, no? mga unit leaders sa akong pasalamat sa tanan. Unya, padayon lang ta bisan tuod og kita gihulga nining pandemic ko. So atong ipadayon ang ato ang pagpakabana sa mga kabataan kay sila mao may mga umaabot na mga mulupyo lideres sa ato ang probinsya sa Bohol og di man sa ato ang nasod nga Pilipinon. So dili ta mahulop no dili ta ma-discourage sa mga pagsuway. Correct. Pagsuway ra man eh no tanang pagsuway moagi ra ni. Oo, moagi
gira. Unya sa mga ginikanan, ako lang iauhag nga sa kanunay sila magpadayon gihapon o pag-suporta sa ilang kabataan. Padayon nga ilahang tagaan o maayong oportunidad ang mga kabataan nga mulambo. Okay. So, open ba po na itong opisina, Sir Hermes? Anytime. Kuan yun na, Monday to Friday. Monday to Friday. Before the COVID pandemic, natin Saturday, half day. Pero karon nga nag-COVID pandemic na medyo kulang naman tag-activities sa mga face-to-face. So ato na lang giridusan. Aron ang atong mga staff members makapahuway po during Saturday and Sunday. Niya. Makapokus po sila sa ilahang mga trabahoon sa balay. Abot ay telepono nga matawagan. Natay telepono 501-0369. Yes. Gawas na sa amuang mga cellphones. Kaling ako ang cellphone, open eh. Open eh. Kanang mga gustong mo reach out, no, mo direna ako, doon lang mo sa inyohang mga kanang district field commissioners o kanang mga secondary school kanang coordinators ng mga teachers kay kaibalo na sila tanan sa akong number, no? Okay, so daghang kayong salamat, Sir Hermes Ingoy, and of course, Mamunyen Montaña sa Girl Scout of the Philippines. So, atong balik og panawagan, kita nga anda mo suporta ug mo alayon sa atong programa sa Girl Scout of the Philippines ug Boy Scout of the Philippines, katong atong giingon nga naatay tulubagon pinansyal ngadto sa GSP o sa BSP, sa gimension na ni Sir Hermes o ni Mamunyen, open ang atong opisina Monday to Friday o niya na po tayo tagsa-tagsa ka mga telepono o na tayo mga Facebook page. So again, daghang kayong salamat Sir Hermes o Mamunyen o sa tanan nga naminaw sa tibuok kalibutan, sa atong Schools Division Superintendent, Dr. Bionito Dagatan, and of course, ang atong Assistant Schools Division Superintendent ng mga Boy Scout o Girl Scout, Dr. Marina Salamanca o Ma'am Kasiana Caverte, sa tanan nga adunay kalambigit stake or mga stakeholders sa ato ang Department of Education Bohol Division, adunay giingon nga kasing-kasing nga to sa mga kabatanunan, daghang kayong salamat o ginaot nga magkuyog gihapon ta ni ini atong programang Takna sa Pagsibya sa DepEd Bohol sa sunod semana, mao gihapong oras, alas 9 hangtod sa alas 10 sa buntag, dinhi gihapon sa atong pinanggang istasyon DYRD, ang Kasaligan. So, pasalamat usab kita sa atong radio station, sa atong pinanggang Sir Peter de Jarisco sa paghatag na tugigayon ni ining programa na to aron mapaabot sa kadaghanan unsa may atong pagpangandam sa atong DepEd Bohol sa pagsugod sa klase sa school year 2020-2021. So, kini si Lupi Hubak sa DepEd Bohol, magaingon ka natong tanan, sulong edukalidad para sa bata, para sa bayan. And in DepEd Bohol, we care for all, behold Bohol. Thank you very much. Sakay nat makiisa. Inyong nabati ang tulumanon Takna sa Pagsibya sa DepEd Bohol. Programang maghatag og kasayuran, katikaran og kalambuan sa basic education sa Bohol Division. Tungod kay in DepEd Bohol, we care for all. Behold Bohol. Takna sa Pagsibya sa DepEd Bohol.